Hi guys, matong udto. Tubukan yung trabaho. Git-git ka niya gistahan. Kay, wa mi sudan pa ni udto guys. So, buhaton karon manguha kong tangkong. Na may tangkong ari diri ubos. Dinaraga das ubos. Sa katong pounding ni Junior. Itong iyang gibuhian og isda. Na may daghang tangkong. So, manguha akong tangkong guys. Kay, wa mi sudan. Kamuot ba ang sitwasyon ay kining mag-video ta bagaway mo bitbit sa kamera hago jud. Oh my god, daghan mang tubig. Tanawa guys, mao ni ang tangkungan guys. Naamo na tangkungan bali ang pounding ni Junior katong gibuhian og tilapia bitaw katong nalaga mi. So mao ni ang tangkungan. Ay, daghang tubig man. Saan niya pagpanguha? Adto ko sa tunga. Mulubong dyan yung butas. Ato ko atong ano, samintos, daplin sa samintos basak. Ato ta atong daplin sa samintos basak. Ato ni paabsan atong kamera be. Utoy, utoy. Atong paabsan kay. Si Gabal atong nagipit. Ato ni way mangingiyot. Atong kaskas atong kantaan eh. Atong kaskas atong kanta. So pala dili ko maglisod. Ari ko basak semento manguha. Ato ko ito kay murag mas daghan dito kay. Sigihan naman ni kuha guys. Among kuan ko dire silingan namo ba. Ngayon sila gipasaw sa baboy. So tagan namo pagkuon ra sila kay daghan mo gud ka adto ja. Di man bitir ko manguha. First karon pa ko manguha ani. Karon sa amin na ito pagpanghabrongkong daghan mang tubig toy utoy daghan mang tubig sa amin na ito pagpanguha maglisod ko tag video. Uy ayaw giahong kamera utoy matumba ang kamera ayaw tira ba ni pwedeng kamera maintan. Ayaw lagi piskot man siguro ni si Jang magsige mag-agi-agi mura man ni gikigwa. O paning pandungan. Ayaw lang yung tawag kahagbong ha. Kaya anhira ko din niya mag-agi. Uy, tabaghak. Di man gud pwede ang kamera kuan. Di pwede ang kamera og maintan. Kay mo akuan si Jang mura siya mo. Kayati na yaw inton kahagbong kalo ari ko diri ambak lo kalisod ba ani ihay way tubig diri kaayo. So mao na ni guys manguha na pug tangkong guys. Ay mananak ano man to. Kalata. So maggisa tag tangkong ron guys. Tangkong among sudan. Tangkong among sudan ron guys. Kani siya nga tangkong guys. Gitanom ni Junior para sa iyang pounding. Para sa katong isda nga yung gibuhi iba itabon. Ay unsay nga nanak. Pasilungan bitaw. Ay kainit Ginoo ko Maria. Kabangan ang hulog balantay init kaadto. Ay dingi. Utoy. Dali toy. O kadag sublananda. Di mo mga una ni guys mo kay dato man mo guys. Kami na itong pobre mukha una ni guys. Kami lang mga pobre ang mukha una ni guys. Lang.
Ay, napalid ang kalo. Ay. Nagsasayo-sayo ang kalo. Nagsayo-sayo ang kalo. Ang camera man good. Ug ma-income. Mukuan siya mo emergency call siya. Ay emergency alert dili call. Asa na ba ni sige lang kung tuyok. Namang may mga kinukutan og udi na i-apil. Ang mga kinukutan sa udi na i-apil mong gapili-pili ko. So kami na yung pobre ang mga unani guys, makarelate. Diba? Yung mga uningan nila kay ay, ang kamera na tumba. Hindi, ano yun? Huwag magunit sa kamera. Uy, hindi ako Maria na tumba. Mas importante na ako ang camera guys. Nga pandungan. Kung kalo akong ipandong, matumba siya. So, akong yung style, ani. Hala. Nang happy-happy lagi. Sorry. Nang ani ko mangha. Nang happy-happy diri. Nahanaw. Nahawan di ay. Mas importante na ko ang kamera nga pandungan. So, di na ko mag-jacket. So, mura to siya guys. Muli na ko guys. Kapis ang inita na nasunog na. Daragahong kuhang tangkang. Ato ano siyang lutoon. Isud-anog pa ni Udto. So, But, ang delikado po sa ngayon, ay pa lang, yung tinatawag na buffer stock na hawak ng NFA. Kasi it's now down to about 2 days supply. Tapos, kung release nila, ang bigas sa Padiwa Store, nag-release din ang DSWD, kagaya ko ng bago lamang, nagkaroon ng bagyo, di ba, yung amang. Dahil, nag-withdraw din ng stocks. Ang DSWD, wala sa bodega ng NFA. So, palitan. ibalhin na dito ba yun? Ang harap ko niyo may butang nga. Kung bigla magkaroon ng malaking bagyo, o kung tayo ng farm, ang ayuda. So that's the biggest problem right now. And then going towards July, again, ideally, the NFA should have a buffer stock of 30 days. Matapos ito kasi sila ng Defense Board of Officials sa Pilipinas at Amerika sa Washington, nagpapala siya sa bahay ng mga niya. Mabigat ang issue ng Pilipinas dahil ayaw nila ng dito sa Taiwan. So, humana na ito hugas guys. Ato saan siyang patulukon. Humana na ito hugas. One eternity later. Tcharam! So, luto pa ng isda na guys. Maligod ko na ka guys. Kaya luto na siya. Ma! Ma! Luto na. Wow, yummy! Tcharam! Ma! Bayot! Ayun na ay. Luto na. Nalim ang brot. Ay, brot po tayo. Di na ka ma? Muna sila kaon guys. Di magbay na ka na. Bye guys. Nada yun. Pang among sudan.
Wa na isud. Wa na isud among sud anak ko ng hotdon be. Tilokon ako, tilokon. Sang katawa sa nang ulo din eh. Kung abroad pa ko noy, danang maka-abroad ko mahatag ko ng kwarta. Insa mo abroad ka day, muuban na lamang ko. Maoron. Abo ang himoy rode eh. Ingon sa, tuman sa Cebu. Nami, tambang tuloy nga giprito. Ya. Buwan. Kutsaraon ho guys, di man madaoy. Thank you Lord sa grasya. Ug thank you guys for watching. Bye. See you next vlog. Ingat.